Hello mga higala. Pangutana. Nganong adunay kasaulugan sa adlaw ng Domingo nga walay pari? Tubag. Gikan pa sa adlaw sa Pentecostes hangtod karon, matilud-anon nga nagtigom ang simbahan aron pagsaulog sa adlaw sa Ginoo. Ang paghandom sa adlawng pagkabanhaw sa Ginoo o pagsaulog sa Eucharistia o Santos nga Misa. Isip paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw o pagbalik sa Ginoo. Mao nga ang Domingo nga adlaw, gitawag kining unang adlaw nga balaan. O giisip nato mga Katolikong Kristiyano nga pundasyon o kinauyokan sa lituryanhong tuig. Importante kanato kining adlaw nga Domingo sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Apan kataw kanato ang kahimtang karon sa maong pagsaulog. Dili kalikayan nga ana ay kakulangan. Una, ang kakulang sa pari. Nga dili tanan nga makasikbitan maadtuan sa pari aron pagsaulog sa Eucharistia labaw sa adlaw nga Domingo. O dili tanan nga dapit posible ang kompletong lituryanhong kasaulugan sa Domingo. Mao nga kini nga kabalaka na panghuna-hunaan sa atong mga kaobispohan o kapunungan sa mga obispo, the Bishop Conference, na kung asa dito nila gisangat ngadto sa Santa Sede o sa Holy See sa Vatikano o nangayo og maayong giya alang sa kining buluhaton. O mao sa pipila ka mga higayon, ang direktoryo naghanay og kasaulugan sa Domingo nga adlaw nga walay pari. O kini nakadepende sa direktiba sa obispo sa maong dioceses. Apan importante kayong hinumduman nga kini susion una ang gikalayon sa maong kapilya o komunidad kung dili gyud o imposible gyud ang pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaduha, importante pod tan-awon ug mahinumduman sa mga magtotoo nga ang kasaulugan sa pulong sa adlaw Domingo dili kani hulip sa misa. Kini dili gani hingpit nga tubag sa panginahanglan. Kung dili dapat hunaw-hunaw nato nga kung pwede nga makasimba, musimba jud. Og ikatulo, hunaw-hunaon nga matag higayon sa pagsaulog sa kasaulugan sa pulong, mabati nato mga magtotoo the need to have more priests and to support this vocation. Aron lang unta nga maabot ang panahon nga dapat mosaulog jud og Santos nga Misa matag Domingo sa tanang mga kasikbitan na kung asa ana ang magtutuog Katolikong Kristiyano. Mga higala, mao kining hinungdan nanong anay kasulugan sa pulong sa adlaw Domingo nga walay pari.